Ada ko dito mama. Lah, ingat ako lapit lang. Dito mga alam mo tadi. Hi guys, good morning. Naglamig ang tugubi Sleeping Beauty. First time namang gibuhat ni Limuel sa kadsa amang panag-uyab. Karon mami kasubag ingani nga nag-check-in. Kalimul din kuan guys kabubuton. Ampot sa gibalibaran ingon ko nga di na laman lagi. Kay sayang nagbumisos tigumuna laman. Nja mo lang to ingon siya nga karon ako nupod. Karon pod guys kay nag-enjoy mo pagudari. Maligo ko karon sa kay labong gamay pa nangaligo. Gaban siguro nga tupa. Daghan na pinaingon nga karon sa ako namang limulong pakasal. Ingon mas limulong nga karon ko nung tuiga. Tangil naman ninjo. Magkuan bitaw ko mag-vlog. Kita ra mo inigpaso na nga gwapa ko kadyo. Katong dasagi nga nagpropose sila mo lahon sa naman ni karapod siya agi lang kasabutan dito sa bahay nila tatay karon untang June isang gi-extend di na lang kuno June basta kay karong tuiga di lang po ko kaadyo mo expect kung kanang nay mo na jud na nga na kay wala kita kay sa panahon tanawa des ni agi katong nay pangatdan ko nga si Limol John kuno nga magkasal nana si Jeggy puta nga pizza dihan agad to ni ingon na mga mo sponsor lagi kuno ka nang may sing-sing wedding ring taon na siya karon sa Amerika ingon siya nga siya kuno mo sponsor og sing-sing wedding ring lagi para sa magkasal wa man po ko ingon magdali ay basi nino magdali ko ana ako magkabali nga ibis bali na daan bali na kasing-kasing ako naman lang kaya wala ta naasa na ba ko ikuan guys istorya nga no kuno agahang naong kuno sige pakita na ning ahang vlog lisod man po mag-vlog kung sa naong salang tao ang ipakita mapriso na ko dana anda napoy pamaagi noon nga agnaong di ka makitaan ka ng bus over karang gihimo ni Cynthia ba nga na di ka isang naong focus bitaw sige sa bus over karang trabaho ang nagisuwa dyan malis dan dyan ko na di magsilbi so ay mo ko na ng bus over lagi kay arong karang agang naong di ka makita panagsara kaya nalagi iban dihang pang pulaan sang naong lis dan mo ko mag bus over ito po sa among bahay lisod pud ka dito mag bus over kay daghay mga marites may mga silingan, mga naingana, sa mag-bus over ko, dyan po yung mag-ayo. Ngana, dyan. May napoy mo sampi, tiri! Pamahaw na nga, nag-bus over ko, dyan. Tapay alimaw ko, naskig ting-tingag. Napoy mga iro, skig aliwaros po. Nasiksir po silang likod, ha? Saran! Magandam sa kos ang isuot, guys. Kaning bag nila mo, dako. Gisar ka mga sinina. Kay di mo ko ganahan og kanang nay magdana pa ko kang pakbaglain damdapag kalimwel sus sino ko daghan ay pangdaglunon kita na ko tang isuot bidin ingon para naho gihatag ning ati mo na work ni Aisa anda sa Aisa kay di man mo angay kay kita mo kuno gilang bug mo na ako na may suot parang nyo dyan ni Siza kaya ni Siza kay araman ni Siza kaadyo pagkita man dyan na negahang mga gingi-gingi ako naman nga parisan dari di lang mo ko yung kusiksik ato kay uwaw pod masa guys magilis ako ha kaya guys muna negahang outfit mura mo ka na nagmapilog koan kanang na Miss Maribuho Tan, pak. Tara, may lang. Ahal lang sa ginapawan kay grabe ra pang kasiksikadyo.
Ihan dari kang mga uwak. Ini tayoon. Aku upload, bang. Ay, taon na. Ano ba? Nagkalapot. Ini puro to. Ha? Ito ba? Ini maligo. Iwan ko. Ha? Aduh, alam mo di. Saran, awa, arang inita na. Tahu na naligo doon ha. Ito, dito, gumubo, ito, ito, ah. Dahil sa taon na. Law man eh. Di man good. Igo-igo ra. Ato ba unang tibugsok? Nana. Tibugsok ko no diha. Kana. Kumakaya ba na nimo? Ayan, eh. La, why? Na arlaw mo magtina si Jana. Da. Para mag-ukuy. Dari ko no. Bata ka na. Kara ko no. Ari ko kina lawan. Di ara ko dapli na naman ko. Are. Ari, malimut ka. La. Pero si Will. Kara ko nung tanga diha ko no. Ala ko no, kara. Praktisin mo kong langoy. Ah. Ini kan mau orang dia. Anak kan. Berada pengira. Ini bau. Enggak. Apa sih? Bukan kamang. Enggak. Ito na, anak. Ito eh. Dia mau tulin. Ito eh. Sikat-sikat ba? Sibuk kali kaman. Wala na lang sila na. Hindi, lagi anak sikat-sikat. Na. Anak sikat-sikat. Dili. Yan. Ito ang boleh nagtiin. Hilat ka? Dia mau tulin. Pagtig gani. Kana tengkara ko na asal tama. Yaman yun. Ya. Makaglaw, kumutmo ka. Taga-suba na ka. Ako, taga-suba na ko. Aliman. Luto-luto na ba? Hindi mo natulong. Natulong ako. Huwag naman. Ha? Pag-practice nga na. Hindi ko ang hindi pa na makuha ganit chlorine. Baho no. Ano? Ah. Ano ba? Wala, ingat ako, labis lang. Di ko mangalam mo tabi. Ano din? Hindi ka daog. Ha? Hindi ka daog. Langot. Alias pugi. Anak ka ng kamuti. Alias ka na. Alias pugi. Ano na?
Ito ko ibig sa mama. Maglangoy na, makabaw ka. Okay. Mahadlot na. Practice ka na, kapar ba? Kapar. Manguha sa kung karang na maestro nga. Magdudo lang lamay. Hindi ako. Kamuha na ko. O na, ari na, abot na to. Abot na, anak, mag-abot ka di. Sabaw na ka. Ay, kapitan. Abot ka rin. Kana di, o. Kana rin. Hangat mo, di ko kasulabi. Ito. Hangat. Kawawa ako na pagkamay. Hindi ka naman gabihan ang kami mahang. Lera ko. Lera ko ni mo. Ikaw mo, garing. Lam din hala. Ginuo ko lam din na. Sige na. Nara ko. Lakaw na, lakaw. Sagra. Ano ito din mo lang wining taga-suba? Sa do. Ha? Asa ko to ba? Ha, sa. Ko pala to. Enggak. Munong. Akang ithan. Kau, sige, lakaw. Asa ka dapit? Karag na tindan. Ya. Oh. Ready? Team. Ito, anak ka dapat ha? Parang ha? Kira-kira na ko. Lagi mo ka doon. Hawak na bitaw ni. Hawak. Ito parang. Sige. Parang kulog ko lagi. Ato ko sinutumdan. Wag na, di mo na makahangin. Hangat na makakaso. Mau na, kagabalisip tayo. Pagkanagsidan. Lah, sige. Oh. Lah, grabe. Dahil nakahangat ini. High blood naman ka. Mau na. Ha? Ito. Tongsa. Kailangan kong tataras hindi. Kira-kira na galit. Ito lang na. Ito. Video. Abi ito na si Bob. Si Popos mo ba? Kaya makitaan ka. Apil. Hi, sa taga Sierra Bulyones. Cut out yung mga silingan. Ha? Shout out sa silingan daganda. Silingan yung kuan. Iya. Silingan sa isaw ni kuan. Iya. Rosalie may sali. Uli na mi guys.
Kaya tao ka kakuan ka ajo. Lijoy. Tugo na ko. Sige lang magkatuog. Tugo lang ko. Gapon ka na uwaw ko. Ang uwaw ko dagdagan. Uwaw marag kong bag-out ko. Ang kanakabre mo ko uraw nga lain. Disagas. Dari tao. Ano ni hangin na? Mawa mo ko magana na. Mawa ko magana na sa gibuhat gapon. Kay Karon mo ngayon ulit. ni. Karon na pa na sa na pero makatawa takon sa Kamu po na ta. ha? Mana po na ta. Pagabra kay kuan man lagi mang kwarto ang nabrihan. Sa wado galing kay way tao dito nga nagkuan. Lubog-lubog sa higdanan. Ug diha pa to na. Mahal aja uli kasi ko. Nakasaban ko. Nga wala. Bahan bayad silimol basta kay uli ko.